Good morning. So today is the feast of Saint Stephen. So we will ponder the life of Saint Stephen nga atong ma-reflect ang iyang kinabuhi, unsa ang iyang kinabuhi diha sa gingharian sa Dios. So si Saint Stephen, one of the first deacon sa unang iglesyang Kristohanon. Napili siya aron mutabang sa pag-alagad sa makabus ug sa pagdumala sa panginahanglan sa komunidad. So this is the work of a deacon. Magsilbi sa simbahan o diya sa komunidad. Labi na sa pagpanghatag o pagkaon. Pag-apod-apod sa mapagkaon diya sulod sa komunidad. Nailan siya sa lig-on nga pagtuo, kaalam ug kusog nga nagpamatuod sa ebanghelyo ni Kristo. Tungod sa iyang kanang iyang lig-on nga pagbarog sa pagtuo kang Kristo, siya gidaog-daog ug nahimong unang martir sa iglesia. So, mo gini ang kinabuhi kung kita mo barog diha sa kamatuoran, nagyod ang kining opposite force nga mao ang puwersa sa yawa nga mutisting sa atong pagkalig-on diha sa pagtuo. Si Saint Stephen namatay pinagi sa pagbato sa mga tao kaniya tungod sa iyang alig-on nga baruganan. So nasuko kaniya ang mga katawhan, ilabi na ang iglesia. Sumala diha sa buhat sa mga apostoles sa gibasa kaganina 7. Gipaklaro ang bakak. So ang bakak gihimong matuod o gidala atubangan sa konseho sa mga Hudiyo. Human siya may sugon nga nagpamatuod sa iyang pagtuo kang Hesus. So wala siya ikukahadlok. Wala siya ingon nga ni uyon sa ilang pamaagi kundili iyang gisupak kayo ang ilang pamaagi nga sukuhay sa kabubuton sa Dios. Og tungod niini nasuko ang katawhan o gidala siya gawas sa syudad o gibato hangtod namatay. Sa iyang kamatayon nagampo siya sa Dios nga dawato ng iyang espiritu og nangayo og pasaylo alang sa nagpatay kaniya. Samo ni ang iyang gihimo taliwala sa iyang kamatayon. Bisan pa man sa iyang kamatayon, bisan pa man sa tao nga nagpatay kaniya, nangay siya pasaylo sa Ginoo para kanila. Tungod niini, nailhan siya isip unang martir sa Kristiyanong iglesia. Samo ni ang kinabuhi ni Saint Stephen nga dili siya kini ang papaling-paling ba nga muuyon sa kalibutan. O dili siya muuyon sa kalibutan kung unsang iyang natun-an diha sa gingharian sa Dios o sa pagpatulunan diha ni Kristo, iya gyung gibarugan og wala na siya nanumbaling pa unsa ang pagtulunan sa kalibutan. Sa itong ebanghelyo karon, usab ipasidanan ni Jesus ang mga eskriba og parisiyo tungod sa ilang pagka-double standard. Nga pwede kanang double standard gani nagsulod ka sa kabubuton sa Dios o nagsunod usab ka o nagsunod usab ta diha sa kalibutan mo nang double standard. Kanang wala tay kuan ba? Wala tay gisupak uyon-uyon mo ni ang pasidaan ni Ginoong Kristo. Nagingon sila nga dili unta sila motunob sa sayop sa ilang mga katigulangan. Apan sa ilang mga buhat, nagpadayon gihapon sila sa pagsalikway sa kamatuoran.
So gipahinuduman kita ni Jesus nga dili igo ang matahom nga pulong kung walay kausaban sa kasing-kasing. So mo gini ang kasagaran kaniadto pa gini sa ila pang panahon nga mga maing tao maay mo istorya apan diya sa ilang mga buhat layo ra sa ilang ipang istorya o ipang tudlo. So muni ang atong hinuklugan usab nga samat na ni Esteban ba ni Stephen nga unsa ang kabubuton sa Dios mao gi atong ipatunhay dili kay atong sagulan dili ta mahimong double standard sama sa gi-mention diya sa atong ebanghelyo karon. Gipakita ni Jesus ang iyang dakong gugma sa Jerusalem sama sa inahan nga manok nga panalipod sa iyang mga piso. Gusto niyang tapukon o luwason ang katawhan apan midumili kini sila. Kini usa ka tawag alang kanato karon pinagi sa pag-abli o ablihan nato ang atong kasing-kasing sa gugma o panawagan sa Ginoo. O magpabilin ba kita buta tungod sa tong garbo. So, nakabalot sa pagtulunan sa Ginoo, pamaagi sa Ginoo, apan tungod sa atsahay sa tong garbo, dili nato matuman ni. Kay ang garbo maugay mo una nga gamiton sa yawa para dili gid ta makasunod sa pulong o sa mga pamaagi sa Ginoo. So ang tinuod nga pagtuo makita sa buhat, sa pagpaubos ug sa pagdawat kang Hesukristo sa atong kinabuhi. O hinaot nga atong pilion ang dalan sa paghinulsol, gugma o pagkamatinumanon sa Dios dili sa kalibutan. Nga tuging awaton ang kinabuhi ni Saint Stephen nga mabarog diya sa kamatuoran dili sa pamaagi sa kalibutan. Sa mo na nga atong ebanghelyo o gihang iyong tanan sa pagpanindog.